Galasya, Kapitulo 1. Gikan ni Pablo nga gitawag pagka-apostol, dili gikan sa tao o pinaagi sa tao, kundili pinaagi kang Hesukristo ug sa Dios nga Amahan nga nagbanhaw kaniya. Ako ug ang tanang kaigsuonan nga uban kanako nangamusta sa mga simbahan sa Galasya. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo sa grasya ug kalinaw. Si Kristo nagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa atong mga sala, aron pagluwas kanato gikan sa pagkadautan ni ining panahona, sumala sa kabubuton sa atong Dios ug Amahan. Himayaon ang Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nahibulong ako nga sakalit lamang mibiya kamo kaniya nga nagtawag kaninyo pinaagi sa grasya ni Kristo ug midawat kamo sa laing mga ayong balita. Ang tinuod mao nga walay laing maayong balita, apan gisulti ko kini kay may mga tawo man nga nagsamo kaninyo ug naninguha sa pagtuis sa maayong balita ni Kristo. Apan bisan og kami o usa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo ug maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. Sa gisulti na namo ug karon sublion ko pag-ingon, kung may magwali kaninyo ug maayong balita nga lahi sa inyong manadawat, matinunglo siya. Nagpasabot ba kini nga naninguha ako nga kahimutan sa mga tao? Wala. Gusto ako nga kahimutan sa Dios. Naningkamot ba ako nga mahimong inila? Kung naninguha pagihapon ako niini, dili unta ako mahimong sulugoon ni Kristo. Mga igsuon, tuguti ako sa pagsulti kanyo niini. Ang maayong balita nga akong giwali dili gikan sa tao. Wala ko kini madawat gikan ni bisan kinsa. Walay nagtudlo kanako niini, kundili gipadayag kini kanako ni Hesukristo. Nasayran na ninyo ang akong pagkinabuhi kaniadto. Mainiton ako sa tinuohan sa mga Hudiyo o gilutos ko sa walay ko kaluoy ang simbahan sa Dios o gihimo ko nga ang tanan aron paglaglag niini. Labaw ako kamatinumanon sa tinuohan sa mga Hudiyo kaysa kadaghanan sa mga Hudiyo nga akong kaedad. Labi pagayud ako mainiton sa pagsunod sa mga gikabiling-bilingang pagtulunan ug pamatasan sa atong mga katigulangan. Apan ang Dios tungod sa iyang grasya nagpili kanako sa walay paggani ako mataw ug nagtawag kanako aron pag-alagad kaniya. Ug sa dihang gipadayag niya kanako ang iyang anak, iwali ko siya ngadto sa dili Hudiyo. Wala ako magpakitabang ni bisan kinsa. Wala ako moadto sa Jerusalem aron sa pagpakita sa nahimong mga apostoles una kanako. Miadto hinuon ako sa Arabia ug mibalik ako pag-usab sa Damasco. Milabay ang 3 ka tuig, una ako miadto sa Jerusalem aron sa pagpakigkita kang Pedro ug nagpabilin ako uban kaniya sulod sa 15 ka adlaw. Walay laing apostoles nga akong gipagkikitaan gawas kang Santiago, ang igsuon sa Ginoo. Matuod kining akong gisulat ug nasayod ang Dios nga wala ako mamakak. Unya miadto ako sa nagkalaing-laing dapit sa Syria ug Sicilia. Niadtong higayuna ang mga sakop sa mga simbahan nga iya ni Kristo didto sa Hudiya, wala pa gayud makakita kanako. Nasayod lamang sila mahitungod kanako tungod sa gisulti sa uban. Siya nga naglutos kanako kaniadto nagsangyaw na karon sa tinuhan nga kanhi iyang gipaningkamutan paglaglag tungod niini gidayeg nila ang Dios. Human sa 14 ka tuig mibalik ako, Kapitulo 2. Human sa 14 ka tuig mibalik ako sa Jerusalem kauban ni Bernabe ug gidala ko usab si Tito. Miadto ako tungod kay gipadayag man sa Dios kanako nga kinahanglan moadto ako. Gisaysay ko kanilang maayong balita nga akong giwali ngadto sa mga dili Hudiyo ug sa linain nga tigom ngadto sa tinamud nga mga pangulo. Kay dili ako buot nga makawang lamang ang akong gibuhat kaniadto ug karon. Si Tito nga akong kuyog bisan usa ka Grego wala pugsa sa pagpatuli. Bisag may pipila ka tawo nga gusto niini,
Kining mga tawhana nagpakarong ignon nga magtotoo og hilom nga misunod sa pundok aron sa pagpaniid mahitungod sa kagawasan nga atong naangkon pinaagi sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Buot sila nga maulipon kita, apan wala gayud kani magpadaog kanila bisag makadiyot aron alang kaninyo among kapanalipdan ang kamatuoran sa maayong balita. Apan kadtong giila nga mga pangulo, walay bag-ong ikasugyot kanako, gisulti ko kini kay dili ko igsapayan kung kinsa sila kaniadto kay ang Dios walay pinalabi. Apan nakita hinuon nila nga gisugo ako sa Dios sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo. Ingon nga siya nagsugo kang Pedro sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga Hudiyo. Kay tungod sa gahom sa Dios gihimo ako nga apostoles alang sa mga dili Hudiyo, sa mga gihimo niya si Pedro nga apostol alang sa mga Hudiyo. Si Santiago, si Pedro, ug si Juan nga giisip nga mga pangulong haligi miila nga ang Dios naghatag kanako nining talagsaong buluhaton. Busa nakiglamano sila kanako ug kang Bernabe di mailhan nga mga kauban kami sa buluhaton. Gikauyunan nga kami si Bernabe magbuhat uban sa mga dili Hudiyo ug sila sa mga Hudiyo. Ang ila lamang gihangyo mao nga among hinumduman ang mga kabus sa ilang pundok. Buta nga ako gayong kahinangop sa pagbuhat. Sa pag-abot ni Pedro sa Antigua, gisupa ko siya sa atubangan tungod kay nasayop siya. Kaysa wala pa mo abot dito ang pipila ka mga tao nga gipadala ni Santiago, si Pedro nakigsalo sa kaigsuunang mga dili Hudiyo. Apan sa pag-abot ni ining mga tawhana, milikay si Pedro ug wala na makigsalo kanila kay nahadlok man siya ni adtong mga tawhana nga gusto nga tulion ang mga dili Hudiyo. Ang ubang kaigsuunan nga mga Hudiyo nahadlok na lamang usab hinuon ug bisan gani si Bernabe nadala sa ilahang pagkadili matinud-anon. Sa dihang nakita ko nga wala sila matinud-anon sa pagsubay sa kamatuoran sa maayong balita, giignan ko si Pedro at tubangan sa tanan. Kung ikaw nga usa ka Hudiyo nagkinabuhi sama sa dili Hudiyo, unsaon man pagpugos sa mga dili Hudiyo sa pagkinabuhi sama sa mga Hudiyo? Tinuod nga kami na tawo nga mga Hudiyo ug dili katawhan nga makasasala. Apan nasayod kami nga ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo ug dili sa pagtuman sa balaod. Bisan gani kami nagtuo man kang Kristo Jesus aron ang Dios mag-isip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay walay tao nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Apan kung sa maong paningkamot aron isipong matarong sa Dios pinaagi sa pagkahiusa kang Kristo, makapalagan kami nga makasasala gihapon sama sa mga dili Hudiyo. Nagpasabot ba kini nga si Kristo nagdasig kanato sa pagpakasala? Wala. Kung tukuron ko pag-usab ang akong giguba, magpaila kini nga naglapas ako sa balaod. Kay kung gipasikad nato sa balaod, ako patay na. Gipatay pinaagi sa balaod aron nga magkinabuhi ako alang sa Dios. Gilansang ako uban kang Kristo dito sa krus. Busa dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo na nga ania kanako. Og kining kinabuhi ako karon, akong kinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Wala ko igsapayan ang grasya sa Dios kay kung ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa balaod, walay kapuslanan ang kamatayon ni Kristo. Kapitulo 3. Pagkabuang-buang gayud ninyong mga taga-Galasya, kinsa may naglamat kaninyo nga unta gisaysaya naman kamo sa daya gayud mahitungod sa kamatayon ni Kristo Jesus didto sa cross. Karon mangutana ako kaninyo, nadawat ba ninyo ang Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod o pinaagi ba sa pagpamati o pagtuo sa maayong balita? Pagkawala gayon ninyo'y huna-huna, nasayod ka mo diha sa Espiritu sa Dios, buot ba ninyong tapuson kini pinaagi sa inyong kaugalingong gahom? Ayaw akong igna nga wala lamang di ay kahulugan, alang kaninyo ang tanan ninyong kasinatian.
sa paghatag sa Dios kaninyo sa espiritu ug sa iyang pagbuhat sa mga milagro diha kaninyo, gihimo ba niya kini tungod kay nagtuman kamo sa balaod o tungod ba kay namati ug mituo kamo sa maayong balita? Mao kini ang giingon sa kasulatan. Mahitungod kang Abraham, mituo siya sa Dios ug tungod sa iyahang pagtuo gidawat siya sa Dios ingon nga matarong. Busa angay kamong masayod nga ang mga tao nga may pagtuo mao ang matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Ang kasulatan daan ang nag-ingon nga ang Dios mag-isip sa mga dili Hudiyo nga matarong pinaagi sa pagtuo. Busa ang kasulatan nagwali ng daan sa maayong balita ngadto kang Abraham, pinaagi kanimo ang Dios manalangin sa tanang katawhan sa kalibutan. Mituo si Abraham o gipanalanginan siya, busa ang tanan nga motuo panalanginan usab. Kadto nagsalig sa pagtuman sa balaod, mahimong tinunglo. Kay ang kasulatan nag-ingon, tungluhon sa Dios ang dili magtuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod. Busa, klaro kaayo nga walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa balaod. Kay ang kasulatan nag-ingon man, ang giisip sa Dios nga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Apan ang balaod wala mag-agad sa pagtuo, kay ang kasulatan nag-ingon, ang magtuman sa tanang gisugo sa balaod mabuhi pinaagi niini. Apan gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod, pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo. Tungod kanato kay sumala sa giingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Gihimo kini niya gihimo ni Kristo aron ang panalangin nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham ikahatag ngadto sa mga dili Hudiyo, pinaagi kang Kristo Jesus aron madawat nato ang gisaad sa Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuo. Mga igsuon, ani usa ka pananglitan. Kung usa ka kasabutan gikauyunan o gisilyuhan na, wala na'y makasalikway o makadugang og bisan unsa niini. Ang mga saad gihimo sa Dios ngadto kang Abraham og sa iyang kaliwatan. Wala mag-ingon ang kasulatan og sa imong mga kaliwat. Nga sa ato pa daghan kun dili nag-ingon og sa imong kaliwat. Sa ato pa usa lamang ka tawo nga mao si Kristo. Kini ang buot kong ipasabot, ang Dios naghimog kasabutan ug nagsaad nga tumano niya kini. Ang balaod nga gihatag human mo labay ang 430 ka tuig. Dili makabungkag sa maong kasabutan o makahimong kawang sa mga saad sa Dios. Kay kung ang gihatag sa Dios nag-agad pa sa balaod, wala na kini mag-agad sa saad sa Dios. Apan gihatag kini sa Dios ngadto kang Abraham kay iya man kining gisaad kaniya. Unya nganong gihatag man ang balaod? Gidugang kini aron sa pagpaila sa mga kalapasan ug pagpabiling kini hangtod lamang sa pag-abot sa kaliwatan ni Abraham nga maoy gisaaran. Ang balaod gihatag pinaagi sa mga anghel, inabagan sa usa ka tawo nga maoy tigpataliwala. Ang tigpataliwala gikinahanglan lamang nga may duha ka tawo apan ang Dios usara. Nagpasabot ba kini nga ang balaod nahisupak sa mga saad sa Dios? Wala, kay may gihatag pangbalaod nga makahatag og kinabuhi sa mga tawo. Mahimo untang matarong ang tawo at tubangan sa Dios pinaagi sa balaod. Apan sumala sa kasulatan, ang tibuok kalibutan na ilalom sa gahom sa sala. Aron ang motuo makadawat sa gasa nga gisaad pinasikad sa pagtuo kang Hesukristo. Sa wala pa moabot ang pagtuo, nabilanggo kita diha sa balaod. Hangtod nga gipadayag kining maong pagtuo. Busa ang balaod maoy nagdumala kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo. Isipon kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Apan karon nga anian na ang pagtuo, ang balaod dili na maoy magdumala kanato. Pinaagi sa pagtuo kamong tanan, nahimong mga anak sa Dios sa pagkahiusa ninyo kang Kristo Jesus. Gibunyagan kamo aron mahisama kang Kristo, mahiusa kang Kristo. Busa makaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Busa wala na'y kalainan sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo, sa mga ulipon ug sa mga gawasnon, sa mga lalaki ug sa mga babaye, kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Jesus. Kung kamo iya na ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham, ug madawat ninyo
ang gisaad sa Dios. Kapitulo 4. Ang buot kong ipasabot mao kini, samtang bata pa ang anak nga maoy manununod sa katigayunan sa iyang amahan, sama siya sa usa ka ulipon, bisan kung siyang tag-iya sa tanan. May mga tawo nga magatiman kaniya og magdumala sa iyang katigayunan, hangtod nga moabot ang panahon nga gitakda sa iyang amahan. Kita usab kaniadto ulipon sa mga gahom nga nagmando sa kalibutan, samtang bata pa kita sa espiritu. Apan sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak, gipanganak sa katawhanong inahan ug nagkinabuhi siya ilalom sa balaod, aron pagluwas ni adtong na ilalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron sa pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang anak. Gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing. Ang espiritu nga nagtuaw, amahan ko, busa dili na kamo ulipon kun dili anak na. Ug tungod kay kamo iya ng anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Kaniadto wala kamo makaila sa Dios, busa na ulipon kamo sa mga Dios-Dios. Apan karon nga nakaila na kamo sa Dios, o karon nga nailhan na kamo sa Dios, o karon nga nailhan na kamo sa Dios, nganong mamalik man kamo ngadto sa walay kahum ug walay hinungdan mga espiritu, aron pagpauli pag-usab kanila. Nagtamod gihapon kamo sa mga adlaw, mga bulan, mga panahon ug mga tuig. Nahadlok ako nga tingalig wala kamo kapuslan ang tanan kong paningkamot alang kaninyo. Mga igsuon, naghangyo ako kaninyo, magpakasama kamo kanako, nga ako nagpakasama kaninyo. Wala kamo makasala kanako, nasayod kamo nga nagwali ako sa maayong balita nga na kaninyo sa unang higayon. Tungod kay nagmasakiton ako, apan bisan kung ang akong sakit na kahasol pag-ayo kaninyo, wala ako ninyo tamaya o isalikway. Gidawat hinuon ninyo ako nga daw usa ka anghel sa Dios, samara nga si Kristo gayud ang inyong gidawat. Malipayon man kaayo kamo kaniadto, naunsa naman kamo karon? Ako mismo makasulti niini, mahitungod kaninyo kung mahimo pa lugito ninyo ang inyong mata aron ihatag kanako. Nasilag ba kamo kanako tungod kay gisultihan ko kamo sa matuod? May mga tao gayud nga maninguha pag-ayo sa pagdani kaninyo, apan dili maayo ang ilang tuyo. Ang tinguha nila mao lamang nga mapahimulag kamo kanako aron masuod kamo kanila. Maayo kaayo nga magmadasigon kamo kanunay sa maayong butang bisan kung wala ako diha uban kaninyo. Mga minahal kong anak, sama sa usa ka inahan nga nagbati, gibati ko sa makausa sa ang samang kasakit tungod kaninyo hangtod nga makabaton kamo sa kinaiya ni Kristo. Dako ang akong tinguha sa pagpakig-uban kaninyo aron mausab ang akong hunahuna mahitungod kaninyo. Nabalaa ka ako pag-ayo kaninyo. Pangutan-on ko kamong nagtinguha sa pagpaulipon sa balaod. Wala ba kamo makadungog sa giingon sa balaod? Ang kasulatan nag-asoy nga si Abraham may duha ka anak nga lalaki. Ang usa anak sa ulipon nga babae ug ang usa anak sa babaeng gawas nun. Ang iyang anak sa ulipon nga babae na tawo sumala sa tawhanong paagi. Ang iyang anak sa babae nga gawas nun na tawo sumala sa saad sa Dios. Mahimo nga sabton kini nga usa ka sabingay. Ang duha ka babae mao ang duha ka kasabutan. Ang usa si Hagar. Ang iyang mga anak na tawo nga mga ulipon, siya ang nagrepresentar sa kasabutan nga nagikikan sa bukid sa Sinai. Si Hagar mao ang bukid sa Sinai didto sa Arabia ug nagrepresentar siya sa syudad sa Jerusalem karon nga naulipon uban sa tanan niyang katawhan. Apan ang langitong Jerusalem dili ulipon ug siya mao ang atong inahan. Kay ang kasulatan nag-ingon, pag malipayon babae nga wala makabaton og anak, singgit tungod sa kalipay, ikaw nga walay makasinati sa kasakit sa pag-anak, kay ang babae nga biniyaan manganak pagmasdaghan kaysa babae nga may bana. Karon, mga igsuon, sama kang Isaak, mga anak kita sa Dios tungod sa iyang gisaad. Apan
Sama nga ni adtong panahona giluto sa anak nga nataos sa naandang paagi ang anak nga nataos tungod sa espiritu sa Dios. Mausab kini ang nahitabo kaniadto karon. Apan unsa may giingon sa kasulatan, kini nag-ingon. Papapahawaa ang ulipon nga babae ug ang iyang anak, kay ang anak sa babaeng ulipon walay bahin nga masunod sa katigayunan sa iyang amahan. Uban sa anak sa babaeng gawas nun. Busa mga igsuon, dili kita mga anak sa babaeng ulipon kundi sa babaeng gawas nun. Kapitulo 5. Gihatagan na kita gagawasan ni Kristo, busa pabilin kamo nga gawas nun ug ayon na kamo paulipon pag-usab. Ako si Pablo, mag-ingon kaninyo nga kung magpatuli kamo, nagpasabot kini nga walay kapuslanan si Kristo alang kaninyo. Pahimatngunan ug ignon ko kamo pag-usab ug kadtong magpatuli kinahanglan nga magtuman gayud sa tibuok balaod. Kamo nga naningkamot nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod, nahimulag hinuon kang Kristo ug sa grasya sa Dios. Apan alang kanako, naglaom kita nga pinaagi sa espiritu. Ang Dios mag-isip kanato nga matarong tungod sa pagtuo, kay kung nahiusa kita kang Kristo Jesus, dili mahinungdanon ang pagkatinuli ug ang pagkadili tinuli. Ang mahinungdanon mao ang pagtuo ug pagbuhat pinaagi sa gugma. Maayo naman unta ang inyong gihimo, apan kinsa may nagsanta kaninyo sa pagsunod sa kamatuoran. Dili kini buhat sa Dios nga maoy nagtawag kaninyo sumala sa ilang giingon. Diyutay rang patubo ang gikinahanglan aron motubo ang tibuok minasa nga harina. Apan misalig ako nga diha sa atong pagkahiusa sa Ginoo, ako gayud ang inyong tuuhan ug ang nagsamok kaninyo bisan kinsa sila silutan gayud sa Dios. Apan mga igsuon, kung tinuod pa nga nagwali gihapon ako, nga kinahanglan ang pagpatuli nganong gilutos man gihapon ako. Kung tinuod pa kini nga akong pagwali sa krus ni Kristo dili unta makahimong kasamok, mas maayo pa nga kadtong nagsamok kaninyo magkapon sa ilang kaugalingon. Apan kamo mga igsuon gitawag aron makabaton og kagawasan, apan ayaw himuang pasangil ang inyong kagawasan aron maghari kaninyo ang lawas nung kaibog, pag-alagaray hinuon kamo tungod sa gugma, kay ang tibuok balaod natingob sa usa lamang kasugo. Higugmaa ang imong isigataho sama sa imuhang kaugalingon. Apan kung kamo magpinahitay og magtinukbanay sama sa mga mananap, pagbantay nga dili kamo mahurot sa usag-usa. Kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Kaya ang mga tinguha sa lawas ng kaibog supak sa mga tinguha sa espiritu ug ang tinguha sa espiritu supak sa lawas ng kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang espiritu nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanon kinaiya, makita kini diha sa salawayon nga mga pagkigilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa mga pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa mga pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, sa pagkabingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, sa pagkamasinahon, sa pagkamapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog, ug ang uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto ang pagbuhat niini, mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Apan ang espiritu naghatag og gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapaubsanon ug pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisugpak sa bisan unsang balaod. Gilansang na diha sa krus sa mga tao nga iya na ni Kristo Jesus ang mga tawhanong kailibgon ug ang kalawas ng pangandoy. Ang espiritu maoy naghatag kanato kinabuhi busa paharion nato siya sa atong kinabuhi. Kinahanglan dili kita magmapagarbuhon ug mamasukanon ug magmasinahon sa usag-usa. Kapitulo 6. Mga igsuon, kung usa kaninyo makasala, kinahanglan nga kamong mga hamtong na sa pagtuo maoy magpabalik kaniya, apan buhata kini ninyo uban
ang kalumo, ug bantay ang dili usab kamo matintal pag tinabangay kamo sa pagpapas sa inyong mga alantuson kay sa pagpasan sa inyong mga alantuson kay niini paagiha matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Kung may maguna-una nga bilihon siya bisan ko ang tinuod mao nga wala siya bili, naglimbong lamang siya sa iyang kaugalingon. Ang tagsa-tagsa angay nga magsusi sa iyang kaugalingon. Binuhatan, kung maayo kini makapasigarbo siya sa iya nahimo sa walay pagtandi niini ngadto sa nagbuhat sa uban. Kay ang matag usa kinahanglan magpas-an sa iyang kaugalingong palas-unon. Ang gitudluan sa Kristohanong mensahe angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga anaa kaniya. Ayaw limbongi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makapanglimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tao mao usab ang iyang anihon. Kung magtanom siya diha sa uma sa lawasnon niyang mga tinguha, gikan niini maani niya ang mga kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa espirituhanon, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Busa dili na kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo kay kung madasigon kita moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Busa, samtang may kahigayunan kita buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tawo labi na gayud sa ating isig ka magtotoo. Tan-awa unsa kadako sa mga litra nga ako gayud ang nagsulat. Kadtong gusto nga magpasikat sa mga buta nga makita mao ang nagpugos kaninyo sa pagpatuli. Gibuhat nila kini aron dili sila lutuson tungod sa cross ni Kristo. Kay bisan kadtong nagpatuli wala magtuman sa balaod, apan gusto sila nga magpatuli karon. Ang magpatuli kamo aron makapasigarbo sila nga midawat kamo sa seremonyas sa pagpatuli. Apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa cross sa atong Ginoong Hesukristo. Kay pinaagi sa iyang cross patay na ang kalibutan. Alang kanako ako patay na alang sa kalibutan. Dili mahinungdanon kung ang usa ka tawo tinuli ba o dili. Ang mahinungdanon mao nga siya bag-o nang binuhat. Alang ni adtong nagsunod ni ining lagdaa, panghinauton ko nga ang kalinaw ug kaluoy mag-uban kanila ug sa tanang katawhan sa Dios. Sa katapusan, manghinaut ako nga wala na untay magsamo kanako kay ania sa akong lawas ang mga ulat nga nagmatuod sa akong pagkaulipon ni Hesus. Mga igsuon, ang grasya sa Ginoong Hesukristo mag-uban kaninyong tanan. Amen.